RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Rico, ginaingon, mahal ko kayo ikaw, ug dili ko makatugot nga maguba ang atong pamilya. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Niuminto na sad ang imong ranggo sa inyong trabahoan? Ikaw na ang supervisor sa inyong department? Oday, busa, pwede na tingaling ang undang na lang si mong trabaho sa pawn shop. Bitaw dong, oy. Ang tinuod baya, no? Mas ganahan ko nga ako'y mo atiman gid nimo. Ingon man sa atong anak nga gamay pa. Ay, maikaw na ko ni mama dong. Nga siya na lang mabinla na to pirmi sa atong anak kung trabaho ta. Sige day, ingni ang iyong labaw nga muundang ka na sa mong trabaho. Ani ka na lang sa bahay. Okay dong, sige. Ugma, mananghid na ko nga muundang na ko sa akong trabaho. Wa pa mo sultihis, mama, nga muunda na kas trabaho, day? Wa pa dong. Saon nagdali manggugugbiha human kumahatod ang bata. Kay maliit na. Kung may bautos, mama, day, malipay sa gyudto kay makapahumayon siya bantay sa bata. Asa kalipay? Nagulon to. Kay wa na siya madawat nga suhol kada kinsinas. Okay, niyan na ta sa imong trabahuan. Okay. Sige, ato na ko dong, bye. Basta, mao na to ha. Pananghid na nga muundang ka na sa imong trabaho. Dong. Sige, manawag na ko. Sige, dong. Duty na ko. O, ikaw, mag-amping ka sa pagmaneho sa auto. Tungod og alang ninyo ni JR, mag-amping jugoday. Kusuga nga misaka sa akong posisyon, ay. Tungod manggod kay naibog na ko sa madam ang tag-iya sa mong trabahuan. Porbeda,
Dali agad mo nakapaniod to, bay. Ako mukhaon po, koy. Dali ko kaon na yun kay para makaira ko gamay mintras. Ako lalay. Wapaila una nga, tingbalik sa trabaho ba? Makarelax ba? Dakuan, mong upgrade. Ikaw naman himong team leader ron, porbida, no? Aw, kaluyan sa taon sa Ginoo, bay. Porbida, ibo mo ni mo sumamgot. Hmm? Kani adto pa na. Awak kita niya nga nagtrabaho din, he? Tagsara kayo nga siya mo ari diri, pero karon kani adto, di mo ari karon, di akaw, halos kadadlaw. Yan, sigtan ni mo. Oh, lagi, pero minyo naman ko, bay. Ulit tao palang kuron, humantikaan gan siya nako. O wapitaw din niyang bana, tuas Amerika. Oo, lagi. Hmm. Pero dito, ako pa ikaw, bay. Ako pa naibgad na ma'am. Pirahan kag yun na. Mag-shoot, magbu kayo, siksik. Es madam, ay lamiar ba ng madam hug. Ikaw na lang, bay. Ayaw, Oh. ayaw ka ikaw, yung kaibgan. Kung ako pala yung kaibgan, nawat na. Nugab na kaslo, porbida. Ay. Anya, tanaw ra ba na ako, anak? Imuhang tubangan, bay. Tabagala tao na, anay, porbida, no? Klaro kay nga, dako kay na. Oy. Kinanong nga ako, bay. Mura nigbaktin nga, huway donggan. Paiwi ka ko na, may paiwi ka. Yaya, asawa ni Boy. Tangbaw yun kay. Ako ba? Ako asawa, pero may taong gigotom taon. Kaya dili mo siya busog ni ako. Murang-marig, ipanutpik ni taon niya taon. Pagkabayo, kita ko, be. Gamay kayo. Gunit-gunit yan. Naam sa ko'y kamot og dila, bawir sa taon ako. Dara de. Mantanap de. Lagi. Ayaw mo ito ninyo, Oh, Nay. aghas. Oy. Orbita. Hala, bay. Yes, ma'am. Wa palibak. Ay, kisa kay giani, anak. Bay, Ha? biray na sluyo si Rao. Uy. Kumagay, Japon. Chira na si Magda. Uhaw kay taon na. Uhaw na sluwas nung kalipay taon. Wa din niya ba na? Biray diya sluyos pultahan, bay. Di ko bay rumanoy. Yan na, si Paingon din niya sa itong gilikuran. Serious kaya ninyong duhaoy nga nagsulti anay? Yan mo. Ay, doon na may sikreto nga kistoryahan. Ha? Kuhan, madam. Why? Tinogod. Ikaw mo istoryahan, madam. Ah? Matwa ni Bayri ko ba? Kuhan ko, no? Di kami nyog. Gwapa kay ikaw niya, di kami nyog purma. Pwede ba ko na naluyo pultahan? Ah? Susong ko bay rumanoy. Joke. Karing, pataka lang kag isulti, oy. Wagi ko musulti, ana, madam. Tinood bisag nga gwapa ko, ah. Ay, Madam, kanang ato si gawas, ha? Palit ko sigarilyo, ha? Kamuro man doha niya, ha? Kapag sa'yo oras, balik trabaho. Ato si ko, madam. Ah, sige. Ano mo pultahan? susong. Abi ni Mariko, ikaw piyagid ang akong tuyo sa pagduaw na ko rin ng his trabahador. Ito, madam na ko, no? Ahang madam, ay. Kabugto, sa tabangan, bugdo kayo, ay. Huy, Ay. imo mo ko kong kitutukan. Fitting baya kay ni akong karsonis nga gisulob. Unya, mo'y imong gitutukan, di ba? Madam, unsam day tuyo ni mo nako? Ugma man ko, birthday sa akong bugtong nga baby. Usara may akong imbitahon sa mga trabahante ba? O ikaw ra? Uy, ako jud, madam. Ay, mauwaw ko eh. Mga dato ba namang bisita ni mo, madam? Oh, no. Mga relatives naman akong mga bisita, ugma. Ikaw ray dili na ko paryente nga akong giimbitar. At ito sa bahay, ha? Ay lang datang imong asawa. Ikaw lay gusto na ko nga mo ato sa bahay og mas gabi. Ha? Mao manak, Opa?
Larga kayo nga. Naibog na ko among boss, oy. Mura na si boss nga babae. Madam gina, oy. Oo, good. Madam ay tawag na mo niya. Madam yun. Pero sa laing bahin, bosa siya na mo kay siya may iyas trabahuan Oh, bitaw. sa kumpanya. Oh, nala. Sige. Maman ka, ala. Akining, nak. Ayaw ko siking gayon ha. Nak, ha? Kana kay ikaw ang iyang gimbitar na ibog na nimo. Birahin na. Unya, pangwartahi. No, di ko pa, oy. Nagpanagan naman ka ni kog adto ugma. Di ko Oo gusto ba? makasa sa akong usawa pa, oy. Adto ko sa Ginoo. Nimo, nindot ka ni kung tambag imong asawa ni mo, no? Permanente mo na. Bati mo sa imong biyaan ni mong asawa. Ang mayno ka ng punan mga asawa. Punan. Simple Mayo kayo. ha gini mong tambag pa, oy. Simple kayo. Di ba? Utang yung kang pagkaamahan. Very good. Buyag. Oo, nanak. Sige, birahi. Kas arabay na, nak. Kausar gini, nak. Manuktok na ganinang kuano, kuano ng kalipay, no? Ay, kita nang likay, eh. Kung makalugar ka, pangayabigin na yun, unya. Jirjira na yun. Oh, di ko, eh. Ayaw palabi ang swerte nga miabot sa imong kinabuhi. Madam, mingaw mo lagi ning inyong bahay. Birthday man ka ni. Wa bitay nag-birthday rong adlaw ko eh. Og ako lang usa din hiron sa pay. Kay akong gipili ni mami ang akong bata. Uy, madam, Nangita lang ko paagi nga makaanhigit ka sa pay. gihubo man imong blouse og sayal, madam. Ug kay brag panty. Lamian mo, madam, eh. Gimingaw na ko og sex, Rico. Kay tuwa sa Amerika nga akong bana. Og ikaw ang gusto kong matambal sa akong kahitlaw sa sex. Madam, imo mo kong gakusog gihagdan, madam. Bahala na ni, eh. Umuta ni mo, eh. Ang imo ba yung gibag-id? Huwag ko isain ni, ha? Saan ni madam, ha? Nasa akong kamay. Mapahimot ko nakita. Sige na. Ang pating imo, madam, eh. Bugdo ba kayo? Ang bao-bao. Alam mo, anak. Sige, Rico. Ako, mga yung... Kalami, nagtataas sa iyong dila. Ay, mabi. Halik, Ubuan ng imang pin. Dali, Kadiyot. Wow! Ay, grabe, kadako, kataas sa imo. Mano yung kong ipangita. Pagunita ko, anipi. Madam. Oo, kagahi. Alam mo yun, lamigin kanon. Ang mahigda ko, Ang sige na, di na matabang. Iko na nang imon ako, Sige na. Inip. Maramat na yan akong balik. Kahuot na madam, eh. Kahuot. Ay, ko. Sige pa. Sige. May nahitabuyod namon ni Madam Alma adong higayuna. Kadlaw na kunyang gibuhian pauli sa amo. Ug human sa nahitabo, nagkarelasyon ming duha.
Apan nagplano nako nga makigbuwag niya. Bahalag maunsa ko sa akong trabaho. Kay mahadlok ko nga masayod ang akong asawa nga nakasaha ko sa akong pagkabana. Dili ko gusto magkabuwag mi sa akong asawa. Bago ito kasama ang kaagi ni Rico, hinining tulumanon. What's the style? Dili gusto nga makigbuwag sa asawa style. Kinay maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.